Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Ikaw na. Promise. Kaisip. Patawag lang kung may mga emergencies. Okay, sir. Go ahead. Sige, sir. Hello, babe? Unsa? No! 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 Sir? Carlo? No! No! Mami! Mami! Sir nga no. Si Mami. Giyatake si Mami. Hello? Hello, babe? Si Sheila. I-off ka ng phone ni Carlo. Mami! Mom! Mom! Sir, kalma lang. Sir. Oh, Carlo! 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 Sir, paspasan pa rin mo pagpadagan. Tingali ko si mahitabo niya. Paspasan lang lato, please. Kaluoy niya. Luspad na kayo siya. Lord, please. Ayaw lang itugot na may doot na mahitabo niya. Please. Lord, please save him. Please save Carlo. Karen! Karen! Oh, Jed. Asa na siya? Kumusta na siya, ha? Nasa sod. Wa ko kay baon sa niyang kahimtang. O sa man nakuyapan gud siya? Nawadan gud sa panimot? O lagi. Mabito nga naratol kaayo ko. Wa ko kabaw na unsa siya. Nikalit lang siya kaluya nga nagsampit og mommy. O niya nihilak siya. Dayon mauna to na kuyapan na. No worry kaayo ko niya. Si Sheila, coming na? Ha? Wa ko ka-inform niya. Naratol naman ko. Nakatawag ka na ako? Ya, wa ka katawag ni Sheila? Kumusta ko yung number niya? Imo ramang number ang naanak ko. Okay. Sige. Ako na yung manawag niya. Balik na lang sa office. Ha? Balik na sa office. Kami na yung bahala ni Carlo. Okay. Sige. Adon ako. Hindi mo pwede nga ako mabantay ni Carlo. Anong di mo yun? Do? Babe, Oh, si Mami. Ay, sa bangon, Do. Stay put lang muna. Do, si Mami. Relax lang, Do. Relax lang. Ay, stress. babe. Paway una. Hindi mong kunito bago na. Kumusta na si Mami? Unsa na update niya? Babe, Tubag ako ninyo. Ang phone. Asa akong phone? Manawag ko ni Uncle. Ang akong phone. Jed, iyak ko ng phone. Ha? Wow, kay ba? Si Karen tinggal lang niya, ba? Siya mo na nagdaan mo din sa ospital, Do? Tawag si Karen. Tawag gino. Ambit na lang yung phone, di. Sayang. Diliin ako ma-open yung phone. Pero pwede din ako ipa-open sa line. O delete lang ng pictures ka na ang pusit na Sheila. Oh, si Jed. Oh. Hello, Jed? Kumusta na si Carlo? Nabalikan na ba siya sa iyang panimuot? Ang akong phone. Ipatod din sa ospital. Sir? Okay, sir. Ako ipahatod dayon, sir. Ang imong phone, sir. Palihog dawat, babe. Ihatag ni Sheila. Okay, sir. Shit. Thank you, Karen. Balik na yun sa opisina. Okay, sir. Excuse me. Oh. May alam des, Karen. Excuse me, ninyo. Oh. Ano sa may dagwayan ng usa? Ngano ka? Do? Uwa, si mong naong, Roy. Taas pagyapon ng iyang BP. Nasuko man na siya. Pero bago ra sa noon na siyang gipainom og tambal.
Ay palabig ka lagot to. Kinsa man di maglagot? Di nang ipahatod. Siya ginihatod. Ah, si Karen. Babe, busy tingali ang mga tao. Wala yung makahatod. Kung may busy sa opisina, siya dapat ang pinaka-busy. Di siya angay basta-basta na lang mubiya kay wa ako. Ah, na-worry mo to siya ni mo do. Maog yun. O, sige na, kalma na. Nianay mong phone. Off lagi ni. Ha? Iyang gi-off? Do, Oh. apas atong mabayana do. Wa pa to kalakaw layo. Unsa? Paliw do. Ha? Babe, ayaw na, good. Di na maubos ng imong BP. Ba, kalma lang, good. Do. Di ba ikay niingon nga dapat dili mo biya sa office si Karen? Kay wa ka? Pasag di na to ka makabalik din sa office. Babe, inhale. Exhale. Balik ka. Ay, di ba mangumusta makaabot ni tita? Atod. Si Mami day. Naunsa na ka si Mami? Ma'am, kasal man ka mo eh. Ingon ka excited na kang mo-attend sa mong kasal ni Sheila. Yang ano naman ka din Ma'am, fight ha. Fight lang yun. Pagpakaayo. Para maka-attend ka sa mong kasal. Babe, ayaw palapi. Di sa di malipay si tita kung maunsa ka. Hinumdumi nga ni perma ka og waiver para makagawas. Dili para ba unta kay discharge sa doktor kay kuyawan pa sila si mong pipi. Magampo ta, babe. Atong iampo si tita. Okay, baby. Dili ta pwedeng magdugay din sa sud. Okay. Ma'am, mugawas una mi ha. Pero anhara mi sa gawas sa pultahan. Di mi manglakaw. Ma'am, fight biya ha. Magpakaayo. Ayaw to ko piyai. Please. Okay ra ka? Okay ra. Sulti sa tinuod ha. Kung may pamation gani, sulti yun. Thank you, babe. Sure ha? Okay ra ka? Okay ra lagi ko. Ayaw lang kayong palabig ka worry. Ma-okay ra lagi nas tita. Di na ako kalikayan. Kuya, wanggid ko. Oo. Natural raman na, pero ayaw lang sa palabi. Salamat kaniya ka. I really need you now. Niara ko. Dili ti kabiyaan. Thank you. Ay, sorry, gid kaayo na langan ko. Grabe, gid ka traffic. Te, Nagpaluto ko ni ate. Mga una ta? Ato lang ta sa kantina. Pwede raman tingali magdaog own food dito. O niya, mo palit lang ta og drinks nila. Tanate. Ay, kamo lang day gwapa. Dinilang ko oy, ako lay puli gwardya. Anhiram man kaha sa gawas. Ote, di man pwede sa sood good. Nahala, sige pangaon na mo dito. Ako na din eh. Babe, tana. Ay, tahon sad sa duha oy. Haskan may mahitabo sa inahan ni Don Carlo. Di madayon ilang kasal. Dinhi yung dapita nga akong gisapupos, Carlo. Na-feel pa na ko yung pagsandig sa kong dukan. Ug ang akong pagsapupo niya sa akong mga bukton. Og sasakyan na walang paingon ni sa hospital. Ako paghihapon siya gisapupo. Dinhigit sa akong mga bukton. Oh, Carlo. Bisan dili kayo tudugay. O bisan wato ni mo makita. Dako na kayo itong butanga para nako. Dili gito na ko mahimong makalimtan. Nag-usap ka na, Sam. May gipunit lang ko. May gipunit ka. Pero gayak ka. Nag-usap ito ka na, Karen? Oh. And there you have it, everyone. Stay tuned sa
sa atong next episode. Bye!